Mga 95% no sa netizens nag-ingon nga surrender na lang no. Okay. Pipila sa mga komento din hi Radyo Mandong nag-ingon dapat po mo surrender ingon ni Ma'am Bell para sa kalinaw sa tanan. Wala man ka siya sala pamatud-an niya sa korte kaysa magtago-tago siya. Bitaw. Oo. Si Conrado Diana niingon siya para ma-prove niya nga inosente siya sa tanan niyang kaso mo surrender na lang siya. Si Michael Orquiza daghan mga tao, daghan negosyo ang kini ganing naapektuhan no. Ang dalan lisod agian mo nang kini mas maayo nga mo surrender na lang siya. Pero ang iyang ulahing mensahe din ni ana siya magampo ta alang sa kahapsay sa tanan. Ingon pa ni Alvin Joven, Usa ingon ni kasamang Alvin. oo, og kambyuhan daw ang presidente. Yes. Nisingit pag giday siya Radyo Mandong. Dako nga istoryahon na kasamang Alvin. Oo. Kana lang pod. Oo, mo to pipila Radyo man pipila lang to ha sa libuan o kining gatusan ka mga netizens nga nagkomento diha sa ato ang Facebook post nga mo surrender na si Kibuloy. Apan duna ko yung mga nahinabi Radyo Mandong KOJC members. Ako personally nangutan ako kung kamo pangutan-on sa inyong sitwasyon karon. Dapat na ba magpakita ang inyong pastor? Dapat na ba mag-surrender? Bitaw. Niingon po tong ako mga nahinabi. Dili. Oo. Dili. Wala man siya isala. Kami man ang naipit. Sila ang naipit. Oo. So, ingon po tong uban mga membro sa ubang sekta Radyo Manren. yes. Siya nga alarming ni. Kay gihimo gani na nila ng pag-take over anang religious nga compound. Yes. Nga katong gingon lagi unta nga bison man ang lugar much more sa uban pa nga mga gagmay nga sekta Radyo Manren. Yes. So alarming daw ni para sa religious sector dai. Oo. Yan gihimo sa kwerpos kapulisan karon pa